praises higher to you, Lord. Hallelujah. We worship you, Lord. Lord, we will be still and know that you are our God. We will trust in you, Lord. We put our hope and faith in you, Jesus. Hallelujah. We bless your name, Lord. We bless your name, Jesus. Hide us, Lord, under the shadow of your wings, Lord. In there we find refuge. We find our strength, Lord.
the Lord to speak to you. Just allow God to move in your heart today. The Lord reminded me of this verse in Psalms 27 verse 4. It says, "One thing I ask of the Lord, this is what I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to seek Him in His temple." Verse 5. "For in the day of trouble, He will keep me safe in His dwelling. He will hide me in the shelter of His tabernacle and set me high upon a rock." Lord, just thank you that you are our Savior, Lord. You are our deliverer. You are our rock. You are our refuge. You are our strength. You are our Father, Lord. You are everything that we need, Lord. Yes, you are. You Lord, we give you all the glory, all the praises that due to you, Lord. We thank you that you will save us, Lord, in this time of trouble, Lord. You are our God, you are our rock, and we will never be shaken. We give you all the glory, Lord. We give you all the praise. In Jesus' name, amen. Thank you everyone for joining with us this morning. We really apologize for all the technical problems there, and we know that we did our best for you to have a great online experience, but the problem is we are amateurs on this. We are not sound engineers, we are not video engineers, but we are actually doing our best really to make this service or Sunday morning online church service good experience for each and everyone. Shout out na po sa mga taga-Dumaguete, taga-Bayawan na nag-join na to, may buntag nila ni Pastor Ben, no, sa mga taga-Valencia ron, mga Kabana o Ilnas family, sa mga taga-Sigulan, Pastor Baldwin, dito po sa Magakay ron, mga Unabia o Kaitano family o Sulita family, mayong buntag ninyong tanan. And atong pasalamatan po the worship team na niya karon, nagpapatan sila. Yay! Wala ba yung palakpak? Wala na yung tao sa church. Okay, so we are sorry sa tanan nga mga singalan na rin. Problema sa audio, karat, ang uban delayed, but I hope nga makasabot rin mo kay sa sunod na to, ang dili ganahan mo join din karon later tonight or karong hapon, we will upload our video na diha sa kaning sa YouTube, and then you can also join us sa YouTube ani sana recorded na siya, so for better experience. Okay, now we know that the reason nga nung online taron wala mga tao dire
ang usa sa rason ana tungod kay ang atong kalibutan, the world is in fear tungod aning pandemic nga nahitabo ng coronavirus. And nasayod po ta nga kini nga panghitabo dili ni basta-basta nga ato lang ni handle nga murag wala lang. We need to be serious, no? Ani, but kinahanglan careful duta nga we will not live in fear. Nga magpuyo na unya tas kahadlok tungod kay tungod aning sakita. Now, akong idasig sa tanan kaninyo nga niining mga panahon na mas maayo gihapon nga atuang saligan ang Dios sa tanan nga mga panghitabo. He is still on the throne. Bisan pa og naay virus, bisan pa naay unsa pa mga kalamidad maabot sa ato ang nasod ug sa atong kalibutan. Ang Ginoo kontrolado niya ang tanan. Now, karong buntaga, I would like to talk a little bit mahitungod sa ining ginatawag na living from a place of victory. Ang pagpuyo diha sa usa ka dapit sa kadaugan. Now, I think the screen will display paliw ko diha tira operate sa screen, and I hope na mo cooperate po ang ato ang feed diha online. So this morning we will be reading from the book of Deuteronomy chapter 20. Suguta sa verse 1. Okay? Deuteronomy chapter 20 verse 1. And the title niini dinhi is Going to War. Matod pa dinhi, when you go to war against your enemies and see horses and chariots and an enemy greater than yours, do not be afraid of them, because the Lord your God, who brought you up out of Egypt, will be with you. When you are about to go into battle, the priest shall come forward and address the army. He shall say, "Hear, Israel, today you are going into battle against your enemies. Do not be faint-hearted or afraid. Do not panic or be terrified by them." Verse 4, "For the Lord your God is the one who goes with you to fight for you against your enemies, to give you victory." So we bow our head. Naam ka sa imong balayro, naam ka sa church, or naam ka sa imong trabaho, dungo ang imong ulo, mag-amputan. Amahan nga balaan ining takna sa kabuntagon kami nagaduol kanimo. And we humble ourselves down before you, Lord, kay nasayod mi nga kung wala ka, wala gid mi mahimo. Salamat kayo, Ginoo, sa imuha nga dako nga gugmat, dako nga grasya nga imuha Ginoo ang gipatagamtam sa among kinabuhi. Labi na kayo niining panahon, Ginoo, sa sakit nga kuyanap karon sa tibok ng kalibutan. Ang mga pag-ampo, Lord, nga kining mga pulong among madungog, mahimo kini nga kadasig, ug mahimo kini nga kalinaw, mahimo kini, Ginoo, nga amo ang sumbanan sa among espirituhanong kinabuhi, aron kami madasigon nga madayon sa pag-alagad kanimo hangtod sa adlaw sa imong pagbalik, O Dios. Imo ang tanang dungog ug himaya, in Jesus' name. Amen. Now, sa atong gibasa kaniha, nagahisgot kato sa pag-adto sa gubat, instruction kato sa Ginoo sa diha nga mga Israelita kaniadto makigubat. Matod pa niya dinhi, inig-adto ninyo sa gubat when you go to war against your enemies, and you see horses and chariots and army greater than yours, do not be afraid of them. Ayaw og kahadlok nila. Makakita ka man og mga kabayo, makakita ka man og mga chariots, or makakita ka man og sundalo nga mas dako pa kaysa imuha. Meaning, dako og pwersa, mas daghang bala, daghan og army or mga kasundaluhan, baga kayo lang sundaluhan. Pero ang instruction sa Ginoo ningon siya, do not be afraid of them. Ayaw kahadlok. Si kanay mong tapad iharon nga naminaw sa live nga ayaw kahadlok. You know what? The world is going to war. The church is going to war with the pandemic, no? Dako kayo ang gubat nga atong giatubang ron. This is not just a physical gubat nga iya sa mga nasod,
But I believe na spiritually, we need to go to war. Kinahanglan nga, muadto ta, makiguba ta in the spiritual realm. Kinahanglan nga, ang atong mode karon dili lang tambay-tambay lang ang Kristohanon. Kinahanglan nga Christian ta, that we are ready sa gubat. No? Gubat. Now, atong pa din when you see horses and chariots and an enemy greater than yours, do not be afraid of them, because the Lord your God who brought you up out of Egypt will be with you. That is the assurance that God has given us. Nga kung makigubat dahil kita, matud pa niya, wala ta nag-inusara kay dunatay Dios nga nag-uban ka na to. He will be with you. Ingay mong tapat, the Lord will be with you when you go to war. And He is with you at this moment. Now, living from a place of victory, do you know that victory is included in your salvation package? No? Sa diyang naluwas ka, ang Ginoo, wala lang kagitagan og ticket paingog langit apan apil ni ana ang kadaugan. Now, Jesus has won it for you. Ang nidaog ni ining kadaugan, si Jesus, umatod pa sa 1 Corinthians chapter 15, verse 57, ingon din, but thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Now, klaro kayo ang ingon sa pulong sa Ginoo nga, salamat ngadto sa Dios, gitagaan ta niya kadaugan, pinaagi sa ato ang Ginoong Hesus Kristo. Ang Kristohanon, dili Kristohanon pildido, kundi ang Kristohanon nga madaogon. And I hope nga imo nang himuon nga mindset nimo. Wala ka giluwas sa Ginoo aron kulatahon ka sa coronavirus. Wala ka giluwas sa Ginoo aron nga magpuyo ka diha sa kahadlok sa panahon nga sama niini. Giluwas ka sa Ginoo aron himuon kaniyang madaogon. O kinahanglan magpuyo ta gikan sa panghuna-huna nga kita anak sa Dios nga madaogon. Nakay kuyog ingon og amen diha. Amen. So, now if He gives it to you, then it's yours, diba? He gives the victory to us through our Lord Jesus Christ. If He gives it to you, then it's yours. Imo na. Therefore, walk on it. Lakaw nga sama nga madaogon ka. Kada adlaw sa imong kinabuhi, ayaw sa imong una-una ibutang nga pildi ka or mapildi pa ka. No, God has won the victory already. I tell you, bisan pa niining coronavirus, you are already victorious. Amen? Amen. Salamat. Sugay yung amin, nilapos din ni Ispa. Now, how do you walk and live from a place of victory? Kung saan ba niyo paglakaw o pagkinabuhi gikan sa dapit sa kadaugan? Now, doon na ni pamaagi kay kung atong tanawon mo magpildi pataron. Ano man wala may vaccine. No, nagkamatay pang mga coronavirus patients. Ang uban nag-recover. And kung atong tanawon murag nagka-worst ang situation outside China. Sa China okay naman sila, mauli naman nila ang mga doctors, ilang mga lugar kay wala na may bagong kaso matod pa sa ilang balita. Now, pero unsaon man nato pagpuyo diha sa kadaugan sa dihang naata niining kung atong tanaw ng atong sitwasyon kapildihan man. Murag ang simbahan na pildi kaysa pagkakaron ang tao na diron 2, 4, 6, 8 rami kabuok. Nga kung sa laing Domingo puno man ang taning simbahan pero murag na pildi. Now, how do we walk and live from a place of victory when it seems na pildi mata, nagmalampuson ng yawa o pahunong o panagtigong pisikal kung atong tanawon. Now, mao kini ang pamaagi kung saan nato pagpuyo diha sa kadaugan. Sa ikaduhang Korinto 5:7, 2 Corinthians chapter 5 verse 7, ingon, for we walk by faith and not by sight. The only buktong pamaagi, the only way to walk in victory when you see na murag defeat naman is to walk by faith. Ingnayin mong tapat, walk by faith. You walk by faith and not by sight. But pasabot na bisan kung nagtanaw ka nga ang kalibutan naratol, ang kalibutan hilabihan ng ka
na hadlok ug nalisang, you will still walk by faith. Usab na, not by sight. But pasabot, you will only be moved by what you believe and not what the media tells you. Dili pinaagi sa gisulti sa media nimo or gisulti sa mga tao palibot nimo ang imong paglakaw. Paglakaw ka sa pagtuo. Unsay paglakaw sa pagtuo? Mutuo ka nga ningon ang Dios. Nagmadaogon ko og ang kadaugan nga akong gidaog para to nimo. Dili to para sa uban kundi para to nimo. Unsa pa? Habakkuk chapter 2 verse 4. Matod pa dinhi, how do we live from a place of victory? Now behold the proud, his soul is not upright in him, but the just shall live by faith. Now, the pamaagi or the way nga makapuyo ka diha sa victory is for you to live by faith. Amen. Inay mong tapat, live by faith. Ang pagpuyo diha sa pagtuo o ang paglakaw sa pagtuo, no? Kung magpuyo ka sa pagtuo, kinahanglan mulakaw ka sa pagtuo. Kaya ang Biblia wala lang naghisgot og walk by faith, kundi naghisgot po siya og living by faith. How do we live by faith? Magpuyo ta sa pagtuo pinaagi sa mga gisulti sa Dios nun nga prinsipyo dinhi sa Biblia. Now, sa manini karon, pwede kang you will live by fear. Magpuyo ka sa kahadlok. You will live in a state of being afraid. Unya, dili nakakahuna-huna sa imong pagtuo kay nga naman perti naman imong hadlok ka. Dili na maoy kabubukon sa Ginoo nimo. Now, what is by faith? Unsa bay buot pasabot aning by faith? Nganong by faith? By faith man. Kaya mga Kristohanon, gisugo sa Ginoo magpuyo by faith. Live by faith, walk by faith, by faith. Unsa maning by faith? Now, sa Romans, matod pa dinhi, I believe it's Romans chapter 4 verse 16. Ingon dito, therefore, it is of faith that it might be by grace to the end. Excuse me. Akong slides. Okay. So, padayon ta. To the end, the promise might be sure that balik ta. Therefore, it is of faith that it might be by grace. To the end, the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. Now, 17. As it is written, I have made thee a father of many nations, before him whom he believed, even with God who quickeneth the dead, and calleth those things which be not as though they were. Okay. Now, ito rin hinay-hinayon o pisa-pisa. Nag-isgot kini mahitungod ni Abraham. Si Abraham, usa ka bayani sa pagtuo. Nagpuyo si Abraham by faith. Nganong by faith? Ang by faith, ang buot ipasabot ni Ana is, matod pa din calleth those things which be not as though they were. Buot pasabot, nagtawag ka sa mga butang nga wala pa, nasama nga na-anak. Okay? So, ang buot pasabot sa pagpuyo pinagi sa pagtuo, wala pa ang butang, gitawag na nimo. Example, kuot sa imong bulsa, walay kwarta. Tata lang, kuot sa bulsa, anak, walay kwarta. So, ang butang nga naadiha, naon naadiha, wala pa. Diba? So, kung nagpuyo ka sa pagtuo, imbis nga mo ingong ka na, pagka wala mong ko'y kwarta. Ang imong isulti, salamat ikang bolsaha ka. Mapuno ka sa kwarta. Mapuno ka sa kwarta. Kuha na to? Wala pa. Calling, matod pa. Calling those things which be not as though they were. Pagsulti sa mga butanga, wala pa, pero imo nang gitawag. Si Abraham,
gitawag na siya sa Dios nga amahan sa daghang kanasuran, wala pa siya bata. Di ba? So, sila pa duha ni Sarah, pero wala pa sila anak, kunya giina na siya. Mahimo kang amahan sa daghang kanasuran, ang imong mga anak may sama kadaghan sa balas kabaybayunan o bituon sa kalangitan. Ang pangutana, naa na ba? Wala pa. Pero ang Dios, usa siya ka Dios nga nagapanglihok, pinaagi pod sa pagtuo. Mao na ang pagpuyok na to diha sa dapit sa pagkamadaugon or place of victory, kini pinaagi usab sa pagtuo. Dili ni pinaagi og takan-takan, pagtuo gid gihapon ni. Now, hinimo ka sa Dios. Okay? So ningon ang Dios, mutungha ang kahayag. O ang kahayag, mitungha, pero ang iyang giatubang kangit-ngit. Di ba? Di siya, mutungha ang kahayag, pero ang iyang giatubang kangit-ngit. Pag ingon niyang mutungha ang kahayag, ang pulong ng mutungha ang kahayag, mo katong iyang gustong resulta nga naay kahayag. Ang iyang gisulti ang gusto niyang resulta. Wala siya nisulti sa iyang kahintang o sitwasyon nga nag-atubang siya kangit-ngit. Amen. Now, kung atong tanawon karon, ikaw hinimo ka sa Dios, liwat kaniya, ikaw po isulti ang imong gusto nga resulta bisan pag-krisis ang imong giatubang. Amen? Right now, unsa may atong giatubang krisis, unsang krisisa? Krisis sa coronavirus. O magsigit ang kahadlok nga basin matakdan ta, basin magkasakit ta, you are not feeding your faith. Kinahanglan nga niinig krisisa na imong giatubang ang imong isulti pagtuo. Pulong nga puno og pagtuo. Ang akong ikadasig, puna ang imong mga puna og pagtuo ang imong mga pulong. Pag mga pulong nga putos sa pagtuo. Unsa man na? Lord, kabalo ko bisan pa niining krisis, bisan pa niining sakit, niining pandemic, niining makalilisang na sakit, bisan pa niining tanan, isulti nako nga ang ikaw ang Dios nga akong mananambal, nga ikaw ang Dios nga ako ang mag-supply sa akong mga gikinahanglan. Isulti nimo ang gusto nimong resulta. Sama sa Dios nga nisulti siya nga mutungha ang kahayag, kay kahayag ang iyang gustong mo resulta sa kangit-ngit. Amen. So kung sa ako pong kinabuhi, kamaotang musulti o puno sa pagtuo ng mga pulong. For example, naataron, kabalota, our world right now, ang kalibutan right now, nag-decline ang ekonomi, no? Grabe, bisan pa rin sa ato, ang mga malls, ug simana mo close na. Magpabilin nga abli ang mga grocery na lang. Nya, kung atong tanawon sa atong kinabuhi mga kaigsuunan, kung magpuyot ta niining pinaagi sa baysite ba sa atong makita, madlok na kita. Basig dili na tamabuhi. Nya, labaw na, okay ra man atong mag-close ang mall sunod sa semana kung naaptay kwarta. Kay karon pag apli pa mamalita, ang problema po yun, wala pong gutay inugpalit. Unya, sunod semana, mo close pag yun, unya, wala pong gutay inugpalit. Di sa utang na lang, wala. O mahadlok ta. Samot yun o kaubos ang atuang pagtuod. Di, muhubas niyo. Ang ato ang himuon sa mga panahon na sama nini is we need to feed our faith. Atong pagkanon ang atong pagtuo. Atong punon ang atong mga pulong pinagi sa pagtuo or sa pulong sa Dios. Ug tuuhan nato ang pulong sa Ginoo. Now, unsaon man nato pagsulti sa mga pulong nga puno sa pagtuo? Una, nimo, Lord, nasayod ko. You are in control. Bisan pa nining sakit balatian, you are in control. Usa na. So you will rest diha sa imong kasiguruhan nga di gyud ka pasagdan sa Dios nga naman kay ikaw iyang anak. Kay ikaw iyang pinangga. Kay ikaw dili ka lumulumpyo sa yuta, kundi lumulumpyo ikaw sa langit. You are citizens of heaven, dili dinhis kalibutan. Now, ningon ang Dios, mutungha ang kahayag, bisan pagkangit-ngit ang iyang giatubang, pwede kang moingon, mutungha ang Dios nun nga kahimso, divine health mutungha sa akong pamilya, sa akong anak, sa akong bana,
bisan pa og kada adlaw siyang muadto sa ospital kay mo trabaho, bisan pa kada adlaw siyang mangita og panginabuhian, mapuno ni siya sa kahimsok nga langit nun, bisan pa ang imong giatubang coronavirus. That is speaking faith-filled words sa imong ang sitwasyon. Kung kabalo ka, God will only respond sa atong pagtuo. Kaya nga naman, di ba? Without faith, it is impossible to please God. Di yun malipay ang Diyos kung wala kay pagtuo. Apan kung naa kay pagtuo, malipay ang Diyos, mahimuot ang Diyos. Now, sa panahon nga sama ni ini, dili ka pwedeng magluya-luya sa imong pagtuo. Kaya nga naman, nato yung kuhan dito sa group chat atong niagi sa mga worship team. Ayaw pagluya-luya. Sa pagdaig kaniya, kay ko magluya-luya, basig mabayrusan ka. Mabayrusan yung pagtuo, lisod kayo. No, ayaw yung pagluya-luya. Kay ang pagluya-luya nimo sa iyong pagtuo, makahatag nagkahadlok sa imong kinabuhi. Sa diyang mahadlok na ka, ang imong pagtuo naluya na po. Sa diyang naluya ang imong pagtuo, bisan pagwa na kay kanon, dili ka makapaabot na mahatagan ka sa Ginoo bisan unsang butang, kay ang Ginoo nagtan-aw sa imong pagtuo. So you need to focus, you need to know nga kinahanglan akong mga pulong niining panahon na pulong nga puno sa pagtuo. Ingay mong tapat, puna o pagtuo ang imong mga pulong. Punaw pagtuo ang imong mga pulong. Usahay sa atong kinabuhi sa diyang mag-atubang tag mga dakong pagsulay sama ni ini karon. Kabalo mo, I want to share this. Mura ba magtanaw ko sa balita, magtanaw ko sa mga updates sa kakaron sa tibok kalibutan. Mura tag nagtanaw katong salida nga zombies, no? Kingdom. No, mura gyud kay nga naman. Bakanti ang kalsada kaya itong magdaling bisya ba kayo, no? Bakanti na, wala na yung mga tao. Unya, laliman ka, first time na tapos Dumaguete, alas 9, wala na yung magtikaw-tikaw sa boulevard. Sa una, puno pa na, hantod pa na midnight, pero karon wala na, mura nag ghost city. No? Wala, makaingon ta, mura nagdilig tinuod, kabalo ka, patikim na siyawa. Sometimes, when we basa the book of Revelation, mag-ingon ta nga, parang imposible magkaining mahitabo ng one world government. Murang imposible magkayo mahitabo. Madahan sa tibok kalibutan, usa na lay leader. Madahan makontrol niya, usa na lay currency. Madahan, makaya ka na, bro. Imposible kayo, kagamahanan kayo sa mga nasod sa tibok kalibutan. Pero wala kakita ron, patikim rani, coronavirus na ganini. The whole world shuts down. Ingon anak, kung imong basahon ang book of Revelation at this time, sa samang panahon nga imong ani, makita nimo nga buhi usalig katimailan nga ang pulong dahil sa Ginoo tinuod gyud. No na ay moabot nga panahon nga ang kanibang mga panagda sa Biblia, mga tuman, and we are living niining mga panahon na ron. Ingon ani ka excite. Puno sa excitement kining mga panahon na. Na ay moabot pa karon pa lang ay Ningon, sige, shut down. Imagine ako taga-bayawan, hindi na ko katong bayawan. Bayawan mo na, 2 hours away, ang nagikan din eh. Kay, quarantine ako. Kay basig na ako'y virus. Can you imagine that? And then, ningon ang mga pulong sa Ginoo sa Book of Revelation, na ay one world government, na ay one world currency. Imagine, karon shut down naman ka ng mga probinsya kung itong tanawon. And then, kontrolado na nila ang pagsunod sa supply sa pagkaon. So, kung ilang ingnan nga, sige, katong makapalit ra dire, katong musunod sa balaod, katong magtatatak ra. Diba? Tatak, kung sa'yo, number sa Revelation 666, katong ra. O utang talang, doon kabulan di karon. Maingon na sila nga, tibok kalibutan, wala na yung naka-plant o kwan, mga tanom, wala yung nakapugas o humay, kinablok sa virus.
wala na nakapugas og mais, wala na nakatanong og patatas, wala na nakatanong og gulay, 2 ka bulan lang. Naay nabilin. Pero usa ra requirement ani. Usa na lang yung kabong atong supplier, gikan ni siya sa layong dapit sa kalibutan, dakan kay silang tanong dito. Usa ra requirement. Usa requirement. Tatak lang. Patatak lang ka, pasakop lang ka ng organisasyon na magkapalit na ka. Imagine ka na lang ha? Karon gani, wala na gani alcohol, wala na gani toilet paper, wala na gani kay mapalit. Karon pa lang, wala na mask, di ba? Karon pa lang na. Imposible ba ni? Dili ni imposible. Mao na karon mga Christians, kinahanglan utang ahugtan nato ang atong pagtuo diha sa Dios. Amen? Muna bisag galab na dihang kanan inyong connection, hula ka. Bala ka karat-karat ning microphone. Hula ka. Kaya ganuman, ang imong gikinahanglan ron, dili another set of tissue paper and mask na kinahanglan kag lig-on nga pagtuo sa Ginoo. Amen. Kay basig karong gabi moabot na ang rapture, maulahi ka, bantay gud ka. Diba? Mo na ako mga pagdasig. Nini kamo takot. Patikim rani. Kung atong tanawon mo, this is just a patikim. Ang Biblia, grabe kani kayo. Ingon siya nga, kung dili ka magpatatak sa marka di ining mananap, pagdiyon ka. Patay naman gani ka, di ka kapalit ng pagkaon. Na, imagine the new generation, karon di na gani kabalong pugas ng mais, di na kabalong tanong gumay. Asa mo tapuluton na ni? Para na akong asawa, nabalaan na kay klase naman online. Kuya, may hindi na, dili na ka-klase si Jeremy online. Wala na sweldo. Diba? Asa mo tani? Mangulit ang bukid dito. Di na punta kasulod. Kanya, ang atong bukid diri, asa mo na ito bukid mo, itong luna diri kapuksak mais, uwi, sikrutani. Diba? So, can you imagine that? Karon panahon na abin mo, ang ikinahanglan na to, ang ligon na pagtuo sa liwabi ko ng hadlo. Ang akong buot pasabot, karon pa lang, kinabuhi na sa imong kinabuhi, sunog sa kabubuton sa Dios. Amen? Now, but we need, as Christians, we need to live in faith, or by faith, not by fear. Now, matod ba din victory is included in your salvation package. Now, sa Greek, ako ning gisgutan sa niyaging Domingo, nga ang word nga salvation is sozo. Bot pasabot ani, to save. Ang kanan, maingon, to save. Maingon, ang lain pa nga word or meaning is to keep safe and sound. Keep safe and sound. Unsa pa, to rescue from danger or destruction. To rescue from injury or peril. Hanari tanan ning word na salvation. Now, unsa pa? Apay lain meaning, to save a suffering one. Aron luwason ang usa nga nag-antos. Napay lain. To save one suffering from disease. Disease. Aron luwason ang usa nga nag-suffer sa unsa? Sa sakit. Usay sakit nga usuron, coronavirus. To make well, heal, restore to health. All of these words are naadiya nakapackage sa ginatawag na salvation, sa ginatawag na kaluwasan. To save from the evils which obstruct the reception of the messianic deliverance. So, to save from the evils. Now, if it is true nga minugna ka ning coronavirus, gulol mo tani, kung tinuod nga minugna ka ning tao ning coronavirus, matod pas mga hungihong, kaning mga tawanan, they are so evil. Diba? But the salvation that God has given you, matod pa niya din is sudso, to save from the evils which obstruct the reception of the messianic deliverance. So, luwason ka sa Ginoo nining tanan sadyang nagdawat nimo ang kaluwasan. Now, how did you receive salvation? Di ba by faith? You place your faith in Jesus and you believe that He died for you, that He rose again. O sa nahitabo,
you confess with your mouth, believe in your heart, unya unsay nahitabo, you are saved. So ang imong kaluwasan pinaaging pagtuon. Now, wala ni India. God wants you to live by faith every day. Kaya usahay atong batingon dili taluwas because we think that we have failed sa kadaghang mga panahon. But ang imong kaluwasan wala gibase sa imong pagbati. The same lang po ni ana ang imong pagpuyo sa kadaugan. Ayaw iniibase sa imong kasamtangan nga sitwasyon karon. Kaya ang kadaugan, unsa man, magpuyo ka sa kadaugan pinaagi sa pagkinabuhi sa pagtuo. Now, naunta ko'y ipakita ani dito sa slides ba? Wala na may ka-operate. Now, ngayon dire, victory is for you. Not tomorrow, not next day, but victory is for you now. Hinay mong tapat, now. Now. Gamay kaayo. Ha? Okay. Kaning traffic enforcer kay uniform. Luya po traffic enforcer. Okay. So si traffic enforcer kay uniform. So si traffic enforcer nasa authority, he was commissioned. Dayon nasa service uniform, she can command, stop, go, and wait, and drivers will obey, the great drivers and the least. So kung mo tanawon na anak. So nga naman because nasa authority gikan sa gobyerno. Kung magtindog siya sa kalsada, o niya magwarawara siya, basta kay naaaranin niya ng iyang uniforme, tahuro ni Grand sa nga driver. Kaya naa siya otoridad. Now, kami po sa believer, ikaw ni, nga nagtuon ni Jesus. Naa po kay authority, you are also commissioned by God. Naa po kay service uniform, mga na full armor of God. O niya, you can also command, stop, go, and wait, and then creation will obey. Great and least. Dako nga binuhat or gagmay. Now, ako din, hinahinayon ako ni pagkuan. Thank you. Hinahinayon ako ni sa pasabot ninyo. Now, kung ikaw traffic enforcer, hukasar ko na imuhang uniform, pag sleeveless o pag short, o niya, ato dito duty. Unya, wara-wara dito sa tunga sa kalsada, wala uniforme. Kung sa'yo may tabo ni mo, dasbakan ka. Di ba? Di katahuron kay nga naman. Kaya, buang man siguro ni, kining wara-wara di rin nga naman ni siya. Kaya nga naman, wala ba niya nasulob ang uniform, wala siya otoridad. Now, sa ato apong mga believer, God has given us the authority. Mato pa ni Jesus, all authority from heaven and on earth, you have given unto me, and I have given unto them. So naani mo ang otoridad. Unsaon mo na ron, that is too much for your little mind. Dahan ang authority nga to ang Jesus iya kung giyatan ako sa believer, yes. So, just like the traffic enforcer, nga kung moingon si traffic enforcer, stop. And the traffic will stop. When he says, go, traffic will go. When he says, wait, traffic will wait. Diba? Kita po na as believer, na nato ang authority ni Jesus, hinatag sa amahan kadto kaniya, o bitunon usab niya ng nganhi ka nato. You have the authority. Naa kay otoridad. Ibabaw sa sitwasyon ng imong giato bagron. Can I hear an amen? Now, you have given the uniform for battle. Ang saman to, katong Ephesians 6, the full armor of God. Na imo gihatag na sa Dios nimo. You can command, stop, go, wait, creation will obey. Why? Hindi mo as Ginoo liwat kaniya. Amen? Liwat kaniya when He spoke, the world was formed. The world was created. When you speak, usay nagtabo, authority sa imuhang pag-istorya nagauban.
ang otoridad. Now, for example, you command, stop. I command this coronavirus to stop. Right there. In the mighty name of Jesus. You have no right to enter into my family. I command you in Jesus' name. The authority was not because you are great, but the authority comes from the name of Jesus. So, usang mahitabo, creation will obey. Virus, created na. Nemo na. Dili na nilutaw. Dili na from nothing to something. Hinimo na siya. You can say, go! For example, it has entered into your family. Now you can utter words that are filled with faith, and you will say, in the name of Jesus, I command you to go. Unsay mahitabo? O kana nga pulong nimo dunay otoridad, I assure you, mutuo na nimo. Hello, amen? Okay. This is old school preaching, right? But tinuod ni kayo. Usa pa, No. wait. Diba? Kung sa gingon sa pulong sa Ginoo, those who wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up on wings like eagles, and they shall run and not get weary. Now, padayon ta. Ang gihatag sa Ginoo sa ato, otoridad. Sa mga traffic enforcers, naapoy otoridad gihatag ang Dios. And we know that. Balo ba ka bisag presidente pa nang mutapok diha, drive diha, o niya moingon ang traffic enforcers, stop. Kung sa'yo may tabo, stop yun sila. Bisan pa presidente. O katoro kong gabay krapot, gabay, o niya, pag abot ito, moingon ang enforcer, stop po na siya. Great to the least. From the greatest to the least. Muobey. Klaro kay na. Sa ato apod, usay kaya rin itong review kon ang labad sa ulo. Labad sa ulo, in Jesus name, mawala ka. Pagkataon-taon, pag-sit na ka. Kaya rin labad sa ulo. Labad sa ulo man. Pero usahay, sabihan nga, ang ato ang review ko nun, coronavirus, hanggang una-una na ito. Dako mo din eh. Pero abin mo kung naay authority nga gikan sa Ginoo, ang imong pulong puno sa pagtuo, it will obey. No? Ako wala ko'y otoridad sa imong pamilya. Ikaw mo na otoridad sa imong pamilya. Ako wala. Ikaw mo na otoridad. Na ayong himuon, hala, is-sealed sa dugo ni Jesus ang imong family. By faith, you say, I am standing sa victory nga gidaog ni Jesus para nako. And by the blood of Jesus, I seal this family with His blood. Walay makasulod dinhi na bisan unsang sakit balatian in the mighty name of Jesus. Kung inon tikaw, kung imo nang buhaton, hallelujah. Creation will obey. Amen? Creation will obey. From the least, gikan sa sakit sa ulo, paingon sa greatest, paingon sa pandemic, it will obey. Why? Because as a believer, you have the authority. Ingnan ang tapadi mo na kay otoridad, isang maoro na imong nawong. Okay, now, naay pamaagi nga makakonquer ka and to impose or to enforce the victory that Jesus has won for us. Now, matod ba sa Revelation chapter 12, verse 11, ingon dinhi, and they have conquered him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. For they love not their lives even unto death. Can you imagine? Nakita ni Juan, John the Beloved, sa diya nagsulat siya sa libro sa Revelation, gipakita sa Dios kanila, nga katong nahimong mananaog, katong nahimong mga madaugon. Unsa sila? Nahimo silang madaugon una by the blood of the Lamb. Not by their own blood, but by the blood of the Lamb. The blood of Jesus Christ is the power behind every believer. Tungod sa dugo ni Kristo, wala pa'y demonyo nga nakasulod sa dugo ni Kristo. Wala pa, bisag usa.
Kaya kung makasunod na, maborn again na. Oh, tinuod, wala kay usang makasukol sa gahom sa dugo ni Kristo. You are washed by the blood, you are cleansed by the blood, and you will overcome by the blood of Jesus. Iniining coronavirus, plead the blood over it. I plead the blood over your family. Now, by the word of their testimony, kung saan man testimonyo ba ng pulong mahadlo ka? Dili na testimonyo. Ang testimonyo, kanang pulong na imuhang gitestify kung unsa kadako ang Dios that He sustains you, that even sometimes moabot ang random nga fears kahatlok sa imuhang kasing-kasing, dili nimo tugutan nga mao'y mo dumala ko sa imong kinabuhi. You always feed your faith with the word of God, and you will conquer by the word of your testimony. Ngayon ka, kahadlok, ako kang dihingin lang in the name of Jesus. Kahadlok, wala kayo na sa kong kinabuhi in the name of Jesus. Kahadlok, wala kay gahong ibabaw sa akong pamilya in the name of Jesus. I choose to live in faith and not in fear. Speak the word, because when you testify, you will conquer. Amen. Nabay mo amen diha? Amen. Now, and then 2 Timothy chapter 1 verse 7, ingon ini, for God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Wala ta tagay sa Ginoo espiritu sa kahadlok. Ang espiritu sa kahadlok gikan na sa kaway. Ang unang kahadlok nga nabati sa tao, sa diyang ang tao nagsala. You remember, Adan ug Iba sa garden? Nangita ang Ginoo, Adan, Iba, asa na mo? Mato pa nila, nanago mi, kay naulaw mi, nahadlok mi. Asa gikan sa sala. But God has cleansed you with His blood. Gihugasan na ka sa Ginoo. Unya ang iyang gihatag nimo, gikuha niya ang espiritu sa kahadlok, o iyang gibutangan ang espiritu sa gahom. Church, this is the time for us to stand diha sa power sa Ginoo, to stand diha sa gugma sa Ginoo, diha sa panghuna-huna nga hinatag sa Dios. Panghuna-huna ni Kristo. Ang dili nato tugutan nga pildihon ta sa kahadlok niining panahon sa mga pagsulay. Inom ikaw, dako kayo og otoridad o gahom nga gihatag ang Dios diha sa imuha. Abi nimo kung sa gikinahanglan ani, gikinahanglan lang nimong ikinabuhi. Usa ka kinabuhi nga madaogon. Romans 8 chapter 8 verse 37. Ingon ini, in all these things, coronavirus, lockdown, shutdown, walay church physically, walay kung atong tanawon, nagkaguliyang ang kalibutan, mga idara nagkakamatay, nagkakahadlok, mga bata 24 hours na ang curfew, di nagkagawas. In all these things, Romans 8:37, ningon ang pulong sa Dios, we are more than conquerors through Him who loved us. Amen? Bisan pa niining tanang butang na nagapakitabo sa kinabuhi, ang tawag sa Ginoo nimo, you are more than conqueror. Kabalo ka ko sa more than conqueror? Labaw ba na kaysa conqueror? Ako nang Tagalog example. Si Pacquiao may mo boxing. Kinsa tong last na kontra ni Pacquiao? Si Thurman ba to? Ambot, basta kay na siya magong fight, di ba, nga pildi niya yung kontra. Pagkapildi sa kontra ni Manny Pacquiao, si Pacquiao nahimong conqueror. Di ba? Conqueror, ibabaw sa iyahan, kontra. Kay nidaog man si Pacquiao sa mitabo. Ang tanang premyo sa winner, tuan niya tanang conqueror na siya. Tuan niya tanang premyo. Pila ka milyon to? Ang bot, pila ka milyon. Balik daghana. $1 million ang gihakot ni Pacquiao. Conqueror. Balo ka kinsay more than conqueror? Si Jim King. Hindi si Jim King. Jim King may more than conqueror. Nga naman, more than conqueror si Jim King. Kaya di naman siya kinahanglan makig-away pa sa kontrang Pacquiao. Di naman siya kinahanglan sumbaton. Diretso na lang siya enjoy sa premyo, di ba? Diretso na siya enjoy sa premyo ba? Gab? Ano kayo sports ka? Dito lang. Balito na ito lang. Sa Pacquiao, kinuha mo akong
katubang ani ba imuha usara kalab ko nimo. Imo na dayon ang sports cup. More than kakiro na. Imo na atas kan Jesus. Si Jesus mo nag-fight sa sala. Si Jesus mo nagbalansa sa cross. Si Jesus mo nidaog sa victory para nato. Di ba? Adin sa iyang likod na atang mga tumutuon niya. Nga ang tanan niyang nadaog dito sa cross. Iyahang gipasaran hinato. Maingon to, Lord, I love you, Lord. I will serve you, Lord. Lord, I will pick up my cross and follow you regardless of coronavirus. Everything that God has won at the cross. Imo na po mo na. You are more than conqueror. Dili na pakamatay pas cross, di ba? Iko na lang kang mo enjoy sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo. Sunod niya. Munang more than conqueror ka. Ato na sabta na. Amen. Okay. Now, my encouragement this morning, I'm almost finished. My encouragement this morning, usar gyud. Niining panahon sa tan-aw na tumurag kapildihan na ang akong mga pagdasig ninyo ayaw wad ang imong pagtuo. Jesus overcame it all. Jesus has stand victorious over sin and grave and hell. And that victory, He has given it unto us. We don't need to fight to win the victory. We just need to stand and receive what the Lord has won for us and enforce that victory. You will only live victorious when you live by faith. You will only walk victorious when you walk by faith. Puna ang imong mga pulong nga mugula sa imong baba ilabi na ining mga panahona sa pulong sa pagtuo. Pulong nga naay paglaom. The world is dying. The world is crying out, looking for just one hope. And you know the answer. That hope can only be found in Jesus. You have the answer. Now, shall we, can I request the worship team to come up? And shall we pray this time? Now, if every one of you who is watching sa inyong balay, kamo nga nagatanaw din sa inyong balay, can I ask a favor? Kung naadihay mong pamilya, can you just hold hands together sa inyong family, sa inyong bana ba? Can you just hold hands together and then we just spend this time praying. Now, first, we need to pray for the world, the whole world. We need to pray. The world needs believers to pray and stand in the gap. Now, and then, we need to pray for our nation. We need to pray for our nation. Ato ang nasud nga Pilipinas. Nagkabuang itawon ng atong gobyerno kung saan pag-handle ni. Gamay rin itang hospital and we are 110 million Filipinos. And every hospital siguro maximum na may 20 ICU. Pulo rin ganyan siguro. And everyone, kung matakdan ini nga virus, kabalukag. I don't know kung sa'y mahitabo sa itong naso. We believers need to put a stop in the spiritual realm. Niini nga demons sa coronavirus nga nag-inflict daghan karon sa tibok kalibutan. Pray for our nation. Pray for the whole world. Another thing, pray for your church. Pray for Grace Christian Fellowship if you are a member. Or if you are not a member here, pray for your local church. Kabalo mo kaming mga pastor, wala ni kasulay ani. Siguro, first time ni sa history sa tibok na kalibutan sa mga buhi ron na pastor. Nga naay ingon ani nga nahitabo. We don't know how to handle this. Domingo walay membro, Domingo walay tawag si ba. This is our first time. We don't know how to kanang deliver the word. We don't know how to deliver the word this time. Nga hangtod karon makadawat mo pulong nga pagdasig. This is our first time. We are not experts on this, but we are doing our best. And I pray for your church. Nga bisan pa ining hagit nga ingon ani ang atong pagtuo padayon nga mahimong lig-on diha sa Dios. Mahimong lig-on hiusaon ta sa Ginoo. And I tell you, ini katapos naning tanan ako kang dasig
sigon. You say, it's so difficult to worship God. Gikan aning online kay maghang usahay. Ato internet magsige, nagakaputol ang software. Sahay balik ni surah kay mga kaigsunan. I challenge you, when this is over, ingon tikaw, come to your local church and fellowship with your pastor. Ayaw, with God, with the people around your church, inside your church. Pray for your family. Iampo ang imong pamilya. Our families na mga bata, na mga idaran, na middle. And we know that matod Manila ang mga idaran, o sa karang maigo nini, hindi makarecover. Mga bata. Right now, hold, kuniti ang kamot nila. As we sing a song, join with us in worship as we sing this song. At the end of this song, we will pray for the world, the nation, the church, and our family. Hallelujah. You hold my every moment. You calm my raging sea. You walk with me through fire, and
Ginoo. Ikaw ang kalinaw nga dili matugkad sa tanang panahon. Ikaw ang hinungdan ini o Dios. Just pray right now, Lord, for the world leaders. Samtang Ginoo nagatubang ini krisis o God. Sa virus, Lord, sa tibok kalibutan. Among gimantala, Lord. Ang imong ngalan dako, ang imong gahom dako, O Dios. Kay sa bisan unsa, Lord, nga pandemic na moabot dili kalibatan o God. Lord, among giampo, Lord, ang tibok kalibutan, O Dios, dili magpuyo diha sa kalisan, apan Lord, in the midst of this trouble, O God, we will cry out for you, Jesus. And know that you are the answer, Lord, ini panahon na. Salamat, Lord, kay imong ikos, Ginoo. Nga kini, Ginoo, panghitabo, makahimo, O Dios, nga ang katawhan sa tibok kalibutan mangita kanimo nga ilang manluluwas, O Dios. Ikaw lamang ang manluluwas niining mga panahon sa kaisdanan nga mo karon. Kaya atubang, O Dios, niining nga kalibutan. We pray for all the leaders, O God, throughout the whole world. You will give them wisdom. They will have a humble heart, but they will seek you, Lord. And they will realize that their remedy is not another vaccine, but it's you, Jesus. Lord, we pray even for our nation, the Philippines. And if you're watching and you're from other nation than the Philippines, I want you to pray for your nation right now. As we Filipinos pray for our nation, the Philippines. Father, among giampo, ang Pilipinas, Lord, we sealed, Lord, the Philippines. Lord, wala na bagong pang kaso, sa virus, O Dios. We pray, Lord, nga pinaagi sa iyong dugo, Lord, kini, nga sakit na latian, O God, dili mahimong magpalampusan ni kasura, O God. We cut off every work of the enemy right now, that there is no weapon formed against us that shall prosper in the mighty name of Jesus. Hallelujah. We pray for our president, down to the least officials in this country, O God. I pray that you will give him divine wisdom. Protect him, Lord, as they make decisions, O God, on how to deal with the situation right now. I pray for the hungry Filipinos, O God. I pray for every hungry family right now, Lord. Apektado ni lockdown. I pray, Lord, that you will miraculously supply strength, O God, to them. That you will provide, Lord, the needs of God, even for food, O God, for our country. Thank you, Jesus. We thank you, Lord. We pray, Lord, ikaw magapugong, O Dios, Espiritus, makadalo, mga tao, mamupalit, o labaw, kaysa igo, manila, ikinahanglan. I come against that spirit of greediness in the mighty name of Jesus. That spirit of greed in the mighty name of Jesus. Ako kong ibukang in the mighty name of Jesus. Right now. Lord, we pray for our church. Pray for your church. If you are not from GCF, just pray. Dear Lord, we pray for the church, Lord. Especially our local church here. We pray, Lord, that every member, you strengthen them, O God. Lord, that you will feed their faith and not their fears, O God, in times like this. I pray, Lord, that may mo pa silang masulikon, mudugdug diya kanimo. As they are under community quarantine, I pray, O God, may ilaling gamiton ng panahon, O God, to spend more time with you and their families. I pray that you will create healing, O God, to manifest among relationships that are broken in the past. I pray, Lord, that you will use this time as we are isolated, Lord, in each and every family. Lord, I pray that you will cause this time, O God, at mahimuning time of reconciliation of broken relationships. Thank you, Father. Lord, we pray for our families, wherever they are right now. Pray for my family in Bayawan, O God. Pray for my family, Lord, in Bohol. Lord, wherever they are right now, Lord, we pray that your hand of protection, that your hedge of protection will be upon them. That your health and healing, O God, will be upon them, O God. Thank you, Father. Bless you. I pray for the people right here, Lord, in this church. Pray
for the worship team. Just strengthen them, oh God, as they travel to and fro, oh God. I pray that you will just supply every need. Dear Jesus, we know that we are victorious because you have won the victory for us. Help us to understand, Lord, that we will not live in fear but in faith. Help us to understand, O God, that no weapon formed against us shall prosper. That you have not given us a spirit of fear, but of power, of love, and of a sound mind. Jesus, we give you all the glory. We know you are the answer. You are the only answer, O God, in this situation. We bless you in Jesus' mighty name. Amen. Okay, so church mate, for those who are here and want to worship the Lord with their giving, you can just put our offerings later. Yeah. And if you are watching and you want also to partner with Grace Christian Fellowship, and for those who are members of Grace Christian Fellowship that would like to give, we would like to give you that opportunity po para maka-worship ni Lord pinagi sa inyo ang mga kinitaan. You can send us a message. Pwede nga ako, pwede one of the leaders here na si Pastor Roro, Pastor Jinky, Pastor Baldwin, any of our leaders here, you can contact through their Facebook accounts, and we can give you the information if you would like to partner with us or worship the Lord with your giving. Sa mga membro, kung ganahan mo nga atuon ang inyong mga halat, no? Pwede na mo message na mo, text na mo. We will go there and we will pray for you. But this afternoon we will be doing house to house, I think, and we'll pray for each and every family. Kutub sa makaya na mo Romadawa. So as we sing Hata, we can give our offerings to the Lord. For the blessings that we received, Lord, and we will bring it back to you, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin ka na, Ginoo, sa nagkalain-lain na aspeto sa among kinabuhi, O God. We just thank you that you are our provider, Lord. You are everything that we need, God. In Jesus' name, amen. Amen sa mga nagkakato online, sa nagkalain-lain na lugar, no? Mga ilang pasensya sa mga gagmay ng mga problems kanina sa audio na to. But thank you for your patience and for joining with us hantod nga nahuman ang atong panibahon. So let's keep on praying that the Lord will continue to pour His blessing upon His people. So we will end this Sunday service. May I request Pastor Mark for our closing prayer and for our benediction.
Salamat Lord sa imong kaayo, sa naman ang mga panibahon. Salamat sa mga online followers, sa mga members. Salamat kayo sa ilang mga kinabuhi. Speak blessing Lord from here through the lens of those cameras right there in the mighty name of Jesus. Just receive it in the mighty name of Jesus. Now unto Him who is able to keep you from falling, to present you faultless before the presence of His glory with exceeding joy. To the only wise God, our Savior, with glory and majesty, dominion and power, both now and forever. And everyone will say, Amen. Stay tuned lang mo, ma-announce na sa Facebook if sa Sunday, nabatay gathering dire or still we will be doing an online service. Salamat kayo sa inyong pag-join. God bless everyone.